Anyang laki din! Sally! Oy, Sally! O Mila, si kamot gayam. Apay, anya tigatangam dito'y butika. Gumatang man iti agas nila kay ko. Ah, apay, ang sakit? Anya ti sakit na cancer? Uso at talaga ti cancer ita. Anya cancer? Saan a cancer? Aguri-guri laeng. Ay, kunak ano canceran? Stress ka siguro anya. Saan mati ko na? Stress ka, madlaw. Kasanumot anadlaw? Nagado ti kamurong. Sapay nabnabiyag kun nagdadakkel ta. Ay, madlaw aya. Nagdadakkel si ka. Kunak ano iso nga adda ka dito'y butika. Agumatang ka iti agas dagiti nagdadakkel a kamurom. Ay, dato'y ngamin panahon na. No kastoy a nagpudot launay, umaduda. Agdiramos ka ngamin ang. Kanayo nakmot nga agdirdiramos. Siguro, ti us-usaram a sabon, jay sabon a paglaba. Madiday jay iti rupa. Gumatang kamot a jay sabon a pangrupa. Ah, kasta ka di? Addaan mo ka sabon a mabalin mo nga usaran di tarupam. Ngam nanginala nga, ang mga no saan mo akabaila nagatangon. Sagbabano aya? 500 ti maisa. Ay, nagninang agpaiso. Pangbaknang mo't sa bunday ta. Ay, awan igatang ko. Iso nga rood. Mala, agkita ka itinalaklak ka sabon para di tarupam. Ay, nagadua talagang ti kamuro. Maturog ka kitin. Saan mo asarmi-sarmingan da kita kamurom? Normal lang da ita. Ay, sapay imaduda manon. Imbes adwala ang idikalman. Ita, nagbalindan alima. Saan gayam ta dapat ti agtubtubo? Maysa, duwa, talo. So, saan mo abilangan ko nakmoy? Masikuranak nga rod. Pakasikuram ko ma. Nasabat ko ngamin ni Mila. Ay na, inuy-uyaw na kitin na ito'y kamuro. Heh, kunak matenken ka. Aliklikam da di atao. Tasaan anasaya at ti ugali na. Nakita nak nga rod. Alangan mo't asaan ko akasarita. Nagmading nga rod ti style na dayjay a babae. Jakla ko man nakisarsarita kan kwanan. Addan samot cancer di asawa ni Sally. Ha? Tape anak ko namday ta, kaka? Inggatangan ni Sally iti agas na. Kay, gapot tayong katangan dan, ada kanser nan. No nakita edi na minsan nilakay na kat kimutong. Saan ka di asigaw na nalukbag nila kay na? Kimutong, iso ako nakngadda cancer na. Awan ba di magbangag ko nga istorya kasta? Iso nga rod asya kung tim mo na ng istorya. Ay ka, nagpakpakutong mo siguro Panagkunak kat adda cancer na. Ay na, di mo ibagbagat si kasta. Tamaw nito lugar tayaw, nagbeig, nagwaras ti damag. Siya, tinaggapuan na. Ha? Siya, tiim mo na anang ipadamag. Ay na, si kaki di mo't mila. Kaya mo si kakanayon tumuno na mga ipatpadamag. Kat, kasta nga rod, isko ako nada. May kayaglo ka na. Last trip na ito yun. May kayon. Talaga ka di asika tila street? We, naglogan kan. Adda ka di aglugan dito isang wanan? Ay awan. Mala, aglogan kan. Wen man, diyak kaya di talikod. Nagrigat ti bumaba. Sapay di talaangan masungad ti pagdisaaga. Bakit? Naglugan mo di tayo, iti jeep ka ni Mila. Kaimbag saan na ka nga inuyaw. Oh? Masango kaya ti makiistorya ken ko ana, ket no agman maneho ak. Adumanon ati maibagbaganan. Ay ngam, bakit? Adan amo ka sikreto na kahit. Sikreto? Anya sikreto dayta? Kaya't mo ama-amuan ti sikreto na. Anya nga rod. Jesus! Ha! Nagpigsa ti anglit na siya. Anya? Naangot ko. Ay, sapay, sus!
pasaray awatan nati pasahe dagiti pasaheros ijay likod ko kat ay na unayak la na ulaw si ka. Jack amo nga dagayam sekreto na dahi a babae. Wen, nagpigsa ko naktungot kan ka. Ay na, adapay natakwata ka sikreto na. Ay, nagadumo to na sekreto na. Wen, nangisit a sikreto na jay. Nasken ama-amwam, tapno inton uyaw-uyawin na ka. Ay sos, amumunti bagbagam. Anya ray ta nangisit a sekreto na anamwam. Nagngisit ti kilikili na siya. Sobraga mo sa guyaw. Ay kitpon no may. Ay sos, diyak mat kumauyawin Ay ngam, nakauy-uyaw tumad gamay. Apag iso, saan nakanton nga uyawin? At dagayam black secret na dahi Amila. Kunam lan asino agsasaw. Wen, iso asaan ka nga agpa-apekto no uyaw-uyawin na ka. Ibagamat jay black secret na. Takitaman no anya ti reaksyon na. Nagluganak ijajip nila kay mo iti na minsan na nagpailiak. Kunak, apod nun sa mo ijay bagbagan ni Mila. Anya nga ibagbaga na. Nga da kanser nila kay Mau. Ay unay mo, day tanga ipadpadamag ng dahi a babae. Awan kanser nila kay ko. Kimutong mga men. Kasapulan nga nga agpakutong, tanalok mag-unay. Kasta ka day. Siguradaw nga wan seryoso asakit nila kay Mau. Awan! Guri-gur lang idi. Iso nga ingatang iti agas na. Daya talaga Amila. Tila is istoryaan na. Ay, yan yung laki din na Mila. Nalaing mga umistorya yo. Naskan nga isardang na daya nga aramid na. Ay ito lang nan. Isuasan na basta-basta may sardang. Di yung kaming dangdang ka naman minsan tis istoryaan na kada kayo. Tasaan apod na o dagiti ibagbaga na. Ay, no kasta, saan na punaw? Kunamutlan awan sekreto na. Apay, ada sekreto na ya. Ada, di yung pa siguro amaw. Ay, ipagamamuno niya si sekreto na. Apay, kaya ti amaman. Ay, kibaga mo na. Nagpigsa nga raw ti anglit na. Ay, kasaya, una yung ngay. Kansaan nga day ta? Nagngisit pa ti kilikili na. Ha? Makapagal ka mo sa kasalay. Pudnaw, tata. Kunamla na sino ang naguyaw. Ang madamagam ka sa sekreto na. Isu asaan nga aguyaw-uyaw man day Amila. Tamo ko, ti sekreto na. Naibagamat ng kanyak. Isuadwata na makamaw. Bakit? Agbiyahe akon. Aywan kayam. Anyaya ko na magatangag asabon para di tarubam. Sabon? Anya sabon? Jay ko na mga agas di ta kamurum Saanan? Nangina day jay sabon. Igatang tayo langan iti sidaan tayo. Ne. Nagure ka man. Kasla impes met da kita'y sigod nagdadak ka la kamurum. Nadlaw kumot lang arod. Hehe, anya tinyagas mo nga. Awan mat, naturugak lang nga nasayaat. Imbes a ma-stress, agrelaksak, katas tamot ang dinagbalinan na. Saan mo nakasapulan na gumatang itinanghin asabon ba kahit? Aywan lakay, inanamot lagayam ti agas na. Ay, iso nga rodjay ko na saan ka nga agpa-apekto iti anyaman nga ibagbagakin ka dayjay Amila. Padasa na at ibagak mo ti black secret na. No addala ko masabali a pagluganan. Sa anak maglugan dito ajip. Last trip ka nun kay. Imbag pa'y jay jeep di asawa ni Sally. Kapag tugawon na kakanayon iji sangwanan. Ay, huwag gaya. Nakasarita ni Salay. Kut dinamag ka, no, da kanser nila kayo na. Adda ka di. Nagputungan nila kayo na. Awan magkaraw. Isik-sikrito na lang. Saya ata na nakama mo rin sa sekreto aray na. Tamay. Ada magayam sekreto mo siya kaka. Anya kumangay a sikrito. Awan mo tiyam mo. Iba pampagay nila tayo Imam Mila.
Ay, makaulaw man. Nakangato na tayo imam ka nagingay. Ah, kapitan raw. Kaka mga matumba. Makaulaw na tayo kilakilain. Unay mo tan, uray mo la pinigsaan kat nagaduti tao dito unagtijit. Ha? Ay, wala niya. Ay, ibagbagak laang mo, tipod mo kaka. Hay, si kaman pay laang alaki tinakaiturot anang muyaw kanya. Si kapay laang. O, lakay, kitaan mo. Ah, nya day pakpakitam kanya. Dahil tirupak ah. Ayun. Pumimpintas kamat bakay. Anya timadmadlaw mo. Ha? Sumadlat ta? Unay ka mo ta. Ah, aywan. Napimpintas ka ng jam amok ka. Ay, ko, anya ti inahamid mo ti tarupang bakay. Talagang akim minis mo tayo. Nainot anawan dagiti kamurok nga inoy uyaw idi ni Mila. Ay, kinagsaya atan. Mapangkamot ag selfie ata, medyo idiwig-diwig mo mabasay. Mayat ba kay nakakinkinis ang... Nakakinkinis ti tarupa mo na. Ay, nagadayo itsura na. Kumusta nga tamot tan di nagngisit a sekreto ni Mila niya? Ah, ay, nangisit latarayay. Oh, nagkita tama nun. Wanirod. Kumusta jay cancer nila kay mo? Hoy, awan cancer nila kay ko ah. Oo, di ka man. Ay na, uray pa anyat ibagbagam sa anak ko na may stress. Kita man na tirupa ko. Awaran na giti kamuro, akanayon mo ko'y uyawan. Oh, anyat iba ko na. Uy, pudno nga awanan ti kamuro. Nga, limok magkamat. Dahil timot pamagik, tinadlaw mo mot itan. Planong samot ti agbalin abalyena. Uray at abagay ko, tinalukmag. Imbaga kaya abagay mo. Bagay ko atay sumuti ka na yun, ay baga nila kay ko. Ay na, sardengan na klauyawan si Camila. Tamo kung tinangisit a sekreto. Hoy, awan sikreto kanya. Adda, anyang awan? Awan mo tiyan mo. Kaya't mo, ay bagakan ka. Sige man. Dahil tanangisit a kilikilim. Akas kangisit dahil ta konsensyam. Ay sus, di mo mutpigsaan ah. Nagaduti makangag. Oh, ang mamad kayang biagbain. Di mo ka di amo, akas tamot tiriknak, hindi inoy uyaw na. Mapan ka day, na ito jeep maw. Ay, uwan tata. Napunon. So, ama pantayon. Nay, anya kita aramidin ni Mila igay. Di pala umay-may. Itay ko pa ilang ay ayaban. Ay, saan na mata kaya taglugan? Ay, ada siguro rurahin na ah. Saan tata? Ha? Ipanag ko na. Natagura na kanya. Tapay ko magumura nga ay. Maikit. Imbaga siguro. Ani, bakit ko? Diyan ang isit na sikreto na. Ay, dayay. Nene. Kaya nagkatawa kayo nga eh. Ambok ano niya dahil nangisit na sikreto na. Ah. Wag! Nangisit man ngagpaisaw di kilikili na. Kaslawugay! Na. Anya laki di ngamin na ya. Tapermi mo ngamin no aguyaw. Itipada na tao. Anya nga ita. Isoma, timuyaw! Sanak mo ito na tagtagarian ni Mila. Ay kat, may saka mo tan gurguraan na. Ne. Apay ngay, Mart? Kasano, inuyaw nakmanan, idi nakita nak. Ay, una yan. Aya, nga ugali na talaga. Idi imbagak mat aja nangisit a sekreto na. Kay, anya nga iti reaksyon na. Ay kat limabaga ah. Uray la sana nakatagari. Ay, sos, tayo tadi maghanap na. Ha, Amo na itan tiyar aramidin na lakay. Leksyon dayjay kan kuha na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayaw,
iti Danmarts YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ina, mabalinay, nanang, mabalinay. Anya ti mabalinan, Maksimaw. Mabalinay ngayla ko, dagiti baboy kaw. Agsapol kan iti bayar. Inak ibaga kiniganay, tagatangan ng tibaboy kaw. Sambutag tanangina ita ti presyo ti baboy, nanang. Nalamapan kan, tapno maidispos mon dagiti baboy mau, Maksimaw. Papananyaw, tata Maksimaw. Agpadaya kayo, may. Mapanak ije balay daganay. Ilako ko, dagiti baboy kaw. Istong, adda na panan ni ganay, tata Maksimaw. Ha? Sa dinaw, nakitak itaya na pan nagpastor ka dagiti kalding na. Aya, wain tata, amangan numabayag pa'y dayay nga gawid. Apay anak ko nam dayta, istong. Nagkabalay kayo aya, kiniganay, tapno amom dayta. Kit no naganak di talo akalding na, isotes asikaswin na di kalapaw na. Aya, no kayat mo, in kalangin surutan di kalapaw na, tata Maksimaw. Ay, urayak langin na makaawid di balay na. Nagadayaw di kalapaw na. Ay mabanuga ka magnaa. Sumrek ka pa'y ngarod dita balay, tata Maksimaw. At dalibin ko nga harak dita. Ah, arak, ay, halaman nga raw, istaw, agsyat ka man. At kung yun ti, bayad na kiti, dwa ka baboy mo, tata Maksimaw. Ay, agyaman na, ganay. Nakatamba kayo tinapinta sa presyo, tata Maksimaw. Wayne, nagadungag pa iso tinaglakwak, ganay. Nagpuskol asag sa sangaribaw. Aton aday ta ang pag-inom mo iti arak, tata Maksimaw. Ay una, nawadwad da ito yain apagsukmaon. Malangarong, panawan ka nga rudan, tata Maksimaw. I-deliver ko mo iti sa bali at tao, ti ginatang ko king kaababaw. Kapampanaw mo ni ganay, ang imatang itibaboy mo, pare Maksimaw. Ay, Wayne, pare ko tikat. Kasla kwarta na itahaig igamama. Kita lang nga rudin a kwarta. Ibagampay lang akas la kwarta. Ah, kayat mo, nga agdubli na itahaig igamama kwarta, pare Maksimaw. Agdublay. Ay, kayat ko pare ko tikat. Nukas na nga raw, tumngag ka, iti ibaga. Anya teramiday, tapno agdublay. Yasidag mo tilapayag mo, tayarisaas ko king ka. Adtoy, tilapayag ko, pare ko tikat. Sigurado ka, pare ko tikat? Wain, pare Maksimaw, saan lang agdublay? No di ka agtriplipay. Mala, ikuyog ko ni Staw. Bagla bodyguard ko, pare ko tikat. Sanga ribaw. 2 ribaw. 3 ribaw. 4 ribaw. Hey, Maksimaw, bilbilang matay na kwartam. Way, nanang. Igatang kunto manay ni Tiburyas dagito ya kwarta. Kano naging ati boryas ita? Kurang day taupat aribaw, abilbilangam. Ay, jak pa'y nalpas na nagbilang. Nanang, medyo nawadwad may tinaglakwak iti 2 baboy kaw. Nan, ikanakman mat iti kwartam, Maksimaw. Pangaramatan nyo iti kwarta. Katigatan ko iti sidaan Madapay mo si dain ta ije ref. Ada ayamot rifta, katawan mat. Ewan ay, ay kunak no adda nanang. Mangtad ka, tay nakagudong. Anyat gatagan nyo aya, ije tsindaan. Masapsyapol dito'y balay. Awan sibuyas, awan bawang, awan laya, awan bugoong. Kaila dumawatayin kada kiti kaaruba. Sayang lang ti kwarta, apaggatang yo kada kita, nanang. Di mo pala ibaga no di mo kaya timangtad kanya kiti kwarta. Igatang ko iti Boryas na gito ya kwarta, nanang. Yak kayat ang makisayat. Anya? Agdublin to na ita kwartam, numapantayo iti palutan, pare Maksimaw. Sigurado ka, pare ko tikat? Wait, kunak lang aruday, paray. Ada kontak ko iti unag ti palutan, jay mangabak ang manok ti tayaan tayaw. Talaga? Kaslawan pa nagtalik mo kanya ka. Mala,
mabantayon, kadwatan ni Istong. Ay, basta sigurado ti bagbaga maparay. 100% asigurado ti bagbagak, paray. Sigurado ang magustuam ti papanantayaw. Ha? Naragsak niya, paray. Hinagalas, di mo bagay. Ano ti saan ko abagay? Nanang. Day tabado ngayon suot mo Saan mo't apang ruwarday ta? Ay, sa anak mga agpapugi iti papanak. Nanang. Sa dino ay ati papanam ako nam. Pagkwartahan ti papanan may. Nanang. Pagkwartaan? Wain. Kwarta ti sangpit ko inton rabe. Nagganasan ngayon no kasta? Ay ikan nagtuman nga rod iti kwartak. Tapno kay kayat ka Wain, nanang. Mala, inakaw. Tadagasik pa ni Istong. Iji balay na. Stong! Stong! Ayan, Mau. Stong! Adda ka kaday? Adak dito'y kasilyas, Tata Maximo. Umayak man. Sumrit kalatan, Tata Maximo. Nakasiramot tiri daw, Mau. Sana nakatrang ka ta. Basta lukatamlatan. Mala, kartengam nga ron dita kasilyas. Tanapatag ti bagaking ka. Nya ti bagayo aya, Tata. Ikuyog ka, iji palutan. Anya? Ay, awan mo pagpalot ko, Tata Maximo. Siyak ti makamaw, basta sumurot ka kanyak. Kaano tama pan nga eh. Inton malam, sa pulin tayo dyan, ni pare ko tikaw. Pagkwartahan da ito, yapapananta. Istaw. Nay, beer house may tinapanantayaw. Pare ko tikaw. Win, tumagas tayo lahag nito'y beer house. Pari Maximaw, mag-relax tayo, Basay. Wow, nagpipintas na giti babae dito. Tatakot ikaw. Ino? Ay, mabit lang. Kaya bagyay sukik ang babae. Ading! Umasidagay. Hi, darling kutikot. Hello, mate. Ading. Kaya't ko lang ngayam amoking ka dagiti kakadwa. Kasta ka di tata kutikot. Pare Maximo, iso ni Jenny. Jenny, iso mate ni Pare Maximo. Nice to meet you, Tata Maximo. Tatakot ikaw. Siya ngay mo. Iyam amunak mo ta. Ay, aguray ka, Istong. Jenny, iso ni Istong. Istong, iso mate ni Jenny. Nice to meet you, Istong. Nice to meet you, mate. Ading Jenny. Agtugaw ka, Jenny. Agurdal ka iti kayat mo kanan, kan inuman. Okay, Tata kutikot. Pare Maximo, aginom tayo pa ibiit. Kadwa tayo ni Jenny nga ginom iti arak. Ay, kid. Wala, pare ko tikaw. Ay, nagganasin nga. Italaang manay na makaapayak. Itinapintas ang babae. Ay, sa bali mo gaya mapalutan tinapanantaya. Agpili ka iti kayat mo, pare Maximo. Wa ababay tada iti stage nga agsalsala. Sa pula o sa putay. Ay nga sa pula sa puti asasawag dita pare. Iso ti color na iti underwear da, pare. Agpili ka iti kayat mo dita. Nasyakaw ti bagamaw. Siya ngay mo. Tatakot ikaw. Agpili akadimot tayo. Why, Stone? Ako ang bahala. Ay, kukwak jay nakapula. Tatakot ikaw. Kukwak mo tayo, jay nakaputi. Ay na, nagganasay. Sige. Payabak ida, alpasan, ti panagsalada, tapno at partner yaw. Nabartak man tandag iti kakadwam, Tata kutikot. Ha? Ay, kaslasan na paimot anapartag, Jenny. Pare Maximo, Apay, pare kutikat. nabartag kayo kaday. Ay, saan pa'y pare? Kabailan mi pa'y kini istong ti uminom iti ara. Wen, tatakot ikaw. Kabailan mi pa iti uminom, iti ara. Nukas na nga ron, agurdera pa iti arak. Waiter, mangyag ka ba iti may sa case nga arak ito? Hey, awan mo din dagiti
babae. Kakadwa tayo nga gininom, pare kutikan. Ha? Unang peso. Di naman nagsubli dito'y table tayo. Uray ni Jenny, katibal tayo. Awan mo ten, tata kutikan. Napala siguro nag-CR ni Jenny, Istong. Hey, nagado nga arak, tinorder mo, pare. At ti kwarta ma. Basta siyak, ti baka mo, agiinom tayo lata, pare Maximo. Nagurdarak pa'y itipulutan tayo. Kasanungay pare. Yan, sabi sin kapalan ti mapan makipalot. Ay, di mong pagparikutan na ita, pare Maximo. Di napatag, nag-enjoy tayo ita dito yung beer house. At nababae, akatibol tayo. Sa bagay pare. No, kaya't mo pa itibang itibal iti babae. Ipagamlagan niya, magpayapak, pare. Kaya't kumuti, babae, tata kutikan. Ay, una, Istaw. Ikan kamay, tapno saan ka amalungay. Sa bali man na babae, ti pa umayak nito'y tibol tayaw. Abay ngay, tata Maximo. Nagulimag mo ten, dito'y berhas. Awam mo ten, dagiti nagado at tao. Nagpaisa. Kaslada talaga ngayon, ti tao dito'y pag-iinuman. Istong. Napanan ngay ni tata kutikot, tata. Nakariing kayo matgayam, Tata Maximo. Naiturog migayam dito'y lamisaan, Ginay. Ayan ni pare kutikat. Imunan anagawid. Ay, agawit na mo ten, tata. Ay, wine istang. Garigatan tati tumakdar. O saan kayo pa nga agawid, Tata Maximo? Bayadan nyo pa, dagiti ininom yun. Anya? Ay, isa na da kami tiyagbayad, Ginay. Ni pare kutikaw, ti mang bayad, iti bill may dito'y pag-iinuman. Da kayo kano ti agbayad. Iso nga imunan anagawid. Anya? Ay, impasubon na kung ti awanan bay na pare kutikaw. Kahit manungay ti bayadak, adeng. O, ato ti listaan. Inyawat kanyak itay ti waiter. Ay, nagdakil ti bayadak abil may, Ginay. 15,000 amay. Wen, Tata Maximo. Sabali ti bayad dagiti babae ngayon table yo. Sabali magdagiti drinks da. Anya? Ay, naspak, tata Maximo. Binudol na kalaki dahil ni tata kutikot. Ay, agsaga na kanyak ti awanan bay na pare kutikat. Agsaga na kanyak. Ay, awanay, nanang. Awanay. Anya ti awanan, Maximo. Di kwartak akin si Mila. Nabudol. Ay, Anya, nabudol jay kwartam. Asino tinambudol kan ka, Maximo? ni pare kutikot, nanang. Nagurder iti inuman mi nga arak. Nangala pa iti babae nga intibal may. Katsak tinagbayad. Ay, awanay. Ay, Kasano pa'y itan? Di mon makamat ni Kutikot. Napana ni Jepangasinan. ti awanan bain. Binodol-bodol na lang. Tapno makainom lang iti arak. Ay, leksyon kan kadayta. Apay nga minamamati ka dagos ka dagiti bagbagana. Nanang. Ay na, Maximo aya, agnakam ka ita. Sayang di kwarta abayan dagiti dua baboy mau. Ay, nanang. Ay, anya pa'y nga iti gatang mo iti burias nga ibagbagam. Gumatang kalangin iti pigibang kapagurnungam iti barya. Anya. Di naktupay maikan iti igatang ko iti sidaon ta. Aw, anya ga ita tinapasamak. Ay, Napanlang iti arak kan babae iti kwartam. ay sayang ti kwartak, nanang. Sayang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag,
dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Hello, Manang Brenda. Ay na, nagbayag kan asumungpat. Kano nagadumat kami di customer ko dito yung parlor. Kasla damat emergency nga ibagamat. Talagang at emergency. Anya kumamatay nga emergency. A-graduate ni Dandan. Ka? Di mo nang agtsemba ka. Nangag ko, sana katulang. Anya kumano graduate. Grade 6 lang, mat. Paggraduaran na. Kaya't ko nga agrampa iti graduation ni Dandan. Paapalak ni Glenda. Ay, da ito'y tigatang agaw ninto no agradwar ka. Mayat mutlaang ka, day. Anyamot day tangay, mama. Adamot siling-siling na. Sapay naglabaga. Day, at isuti mayat, tapno masisirap day ti Brenda. Nininang ko a Brenda. Sisirapok man inton aldaw ti graduation mo. Day di aninang mo. Anya? Mabisina kun, mama. Ay, aguray ka. Tasaan na pa nakagatang iti heels ko. Ag-heels ka? Kigtutok tayo di aninang mo. Sa dino nga tati nagmayat a paggatangan iti heels. Puro maglabarakan ka tigat-gatangan tan. Jay ngay mat usarak nga graduar, mama. Nakagatang ka din iti usaram nga graduar, Carla? San pa'y nga ron? Si Kangay. Sapatos pa ilangan ang isit tinagatang mi. Nimot mama ngamin. Bado na lang ang tiginatang na. Ni mamakmat, kat agrentalangan iti pagbado na. Ay, apay nga ta. Kaslasan mo tan ngagtungtungtong ni mamamkin ni mama. Diyak man na mo. Dandan! Ay, ayaban na ka ni mamang mo. Apay mama. Umay ka man dito. Agay ay ayam kami pa kin ni Carla. Umay ka dito. Diyak kayat. At the ice cream. Ada ka no ice cream. Ay, agawid akong Carla. Umay nakmat ikan iti ice cream, dandan. Wen, aguray ka dito itayalaan ka. Anya ter aramida mi jay. Agay ay ayam kami kin ni Carla, mama. Saan ka amaki ay ayam kan kuana? Apay saan ngay? Basta, saan? Kitno ni Carla ti BFF ko. Anya a BFF? Best friends forever. Ay, mama, jay ice cream ko ngay. Urayan ta jay lumabas nga aglako iti ice cream. Kunam nga da ice cream. Ne, papanam? Mapanak makayayam kin ni Carla. Awan matlayam ice cream. Ay, ang subli ka dito, dandan. Saan ka narumot? May isa, dua. Apay ay asan mo kaya tama kayayam kin ni Carla? Gaputa saan ko a BFF ni mamana? Nawatam? Ay na, nasapan sa una ay ngagpapintas ka. Kat makalawas pa yung matsakbay di graduation dadandan. Siguraduak laeng. Tadyak kayat apangitak inton kaaldawan ti graduation ti anak ko. Wen ngam no cutex sak itan, dagiti kukom, ang mga numatuklap da no aglabaka, kanaginaw ka, ay nagalaston. I-double layer mo nga min atap no saan amatuklap adagos. Ipapilit mo? Jay adda design na ti kayat ko a cutex.
Jay kalalagdaan. Nanginatigas jay. Ay bayadak. Anya kalakit din aya. Alagpili ka nga rudan, no anya akulay, di kayat mo acutex. Siyempre, jay sexy Anya nga ruda kulay. Agi-rekomendakan ata si kati expert iti kakasta. Ay jay classic red, tibagay kan ka. Red? Oh, sige, day tangarudeng. Agbuya taman iti karton. Dandan. Sige, agtugaw ka dito'y abay ko. Ang mga nuagungot ni mamang mo dandan, numaamuan ng adda ka diti balay. Awan ni mama. Napanan na, Mapan ka no agpaparlor. agpaparlor. Kat mabayag pa'y mo ti graduation. Dandan. Si kanta agpili iti buyaan ta. Sige. Iyawat mo kanyak dayta remote control. Nina, agpapintas at talaga day diya babae. Agasam man, agpaparlor pa'y gayam. Sana balit at damot ang gown ko. Ay, una yan na nagsakit ibugod ko. Yun at ko pa'y manbiit. Ne, apay asim marden ka amang cutex kanya. Ay, ni manang mat, aginanaag mat, itayak pa'y anagadumog amang design karagito ko kom. Kat agbayadak mo. Unangam nagrigat mo dahito ipapaaramid mo kanyag. Agasuman, tasabsabong tikayat mo a design dahito cutex mo. Sabsabong nga dabulong na. Agasuman dahita apan ang parigat mo kanyag. Mabalin akabilang pa'y itisiit na. Siyempre, rosas skirt. Oray may salaang asiit. Ay, patayan nagsametan, manang. Nagapamay. Lakay, kitaam dagito'y kuko. Ay punay mo tinalabagan ang nagita cutics mo. Kitaam nga min analaing Manungay ti pa nagbayad mo iti dayta. Kitaam ko na. Agdamag ki din. Tanya ko mati makita. Nangina siguro dayta pa ng cutics na kanya. Kitaam taadda design na asabsabong arosas. Ha. Adda bulong kan siit na dagita. Musta nga na. Ay, sumron sa amot tintikin na brinda. Ingkakit aglutong. Anya? Ay, nabanbanno ka nagtrabaho. Siyak pa lang ti ibaw mo aglutaw. Maperdi nga ro dagito'y cutex ko. Sa anak amabalin nga aginaw. Agluto ko naglaba. Aging gaasaan amalpas ti graduation ni Dandan. Mama, nakaturog matin ni Dandan dito'y sofa. Ayun, kasano nga ro daytan. Baybay antan maturog laangan dito'y balay. Ay saan ang mabalin ang mga nubirukan day di balay da. Mapan ko laangan ibaga kada mamakan papana ang nakaturogan ni Dandan. Ay apay nga ramidem dayta. Saan ka ang mabalin ang mapandita balay da? Apay nga min, mama. Ay saan nga ro ang mabalin? Si kangaroden at timang ibagakin ni mamana. Total, kumarimat. Nagkunakan ka? Saan kayon nga agkumari? Ay saanan? Ay, agkalaban kayon kinininang ko a Brenda, mama? Napananangay ni Dandan. Di nakitaan itikas tatadyakan mo. Inununang pa kami dito nagpapakutics kay. Siyempre, graduation gayam ti anak ko, jaki din nagpapintas. Kit ayan na nga ro ni Dandan ngay. Ay na, daydi at talaga nga ubing, tila papanan na. Intabiro kay. Pangbirukan tangay, Kaya di tabalay ti kaya ayam na. di tabalay da Carla. Kanya pa'y ngay.
Ay na, amom anabayagan asaan kami nga agtungtungtong kini Glenda. Nala, siyak ti mapan. Saan ka mapan? Kahit kasanungorog ni Dandan ngay. Kahit ni, inya oras ay. Mama, adda ni Papa ni Dandan. Imbaga man nakaturog ni Dandan. Wan, bagkatan na kanon. Mariglinda, iyawid ko ni Dandan. Aywan, sige. Pasensya, ta nakaturog mo ito nita balayaw, maray. Aywan, yawid mon. Mama, apay di mo kaya't asangwan ni Papa ni Dandan. Ay, agulay makakarla. Ing kakit dilaw ka tanjeri daw. Unay ka da ito nga ubingan aya. Tanapan ki dinaturog ijay sa bali abalay. Awan ka gayam dito balay, di napandita balay, ti karoba. Ay dinakpabasulan. Panaw-panawam to mga main. Ita, agreklamo ka, asaan mo anasangputan. Napanak nga rod nagpa-cutex. Apay asaan ka makauawat aya. Ulit-ulitam ti bagbagam. Ita, asino nga itagin now? Siyak, tinaglutaw. Maperdi nga rod da ito'y kukok. Nangina ti pinagbayad ko dito eh. Isungain ka na ginaw. Nyalaki din na yati kastoy nga style mo. Baduy, anya mo day taabado nan. Sapay nakahils. Dinan samot ang mungay pag na. Mama, intan ang tugaw. Agure ka man. Ay, anay ko. Nagsakit mo dagit ako kung mama isagi dito'y kudil ko. Nagatidog ngamin. Kasla ko ko ti witch. Anya ang witch asasawamot. Kasla jay binuya mi ni Carla. Nga the witch na. Akas iti day takukom. Mama, parta kamot ati magna. Tadatan dito itong nga ti stage. Agure ka kung nilagbigat ko may pagkana dito yung Ay sus mama, mabadda ka mo day tagawn mo. Ay na, napisan mo, tigaw ko. Ha? Nagatidog tumat ngamin. Natukol pa yun to heels ko. Kaba ang bainan. Hala, nagatidog kayang dagiti ko ni mamang mo Dandan. Wan nga rod. Kasla ko puti ang gagamot. Ay, sika, kaya't mo tagamutan ka bakbakatan. Ay, abay, binutang mo nga dagit ita tao, mama. Ibaga na gayam nga gagamudak. Kato nagatidugmat ngamin nga agpaiso dagiti kukom. Aguray ka man, talumabas dito'y abay tadakarlakan mamana na ibabain ijay teng nga tiste. Isuro na kitipag na akarla. Tani, mababain ako ay parang na itirupa. Apay nga'y akal kalubam mo day tarupam. Asin ako tinagsao. Siya, mabain ka, anatukol day tahils mo. Ken napisang pay day tagayadan tinagatidog agawn mo. Mama, apay nga papaam ni Ninang Glenda. Apa kaya mo? Kung na madakas ni Makyapa. Apay nga isika. Ah, iwan anya. Ay, kumari Glenda, agawid kayo. Wala ka na ibabainak mo to. Ay, kit agigidan tayon aguray, awaga nila kay ko. Taglugan tayon ijay tricycle ni. Mabalin, mare. Katuan si kakit dim. Sige man nga, Rod, mare. Thank you, Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel.
Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.